Mga kaigsuonan, mga kahigalaan, kumusta? Ang atong programa, ang kahibulungan nga plano sa Dios, mosulod na usab sa tagsatagsa ninyo kapanimalay sulod sa usa ka oras ug tunga. Kini nga programa gi-sponsoran sa Mindanao Grace Doctrinal Mission ubos sa pagdumala ni Pastor Babreo, gisuportahan usab sa mga lokal nga kasimbahanan sa Davao Region. Grace Christian Church, Alcantara, Comunal Tibungco, Davao City. Grace Christian Church, Chadim Subdivision, Panabo, Davao del Norte. Grace Christian Church, Tugwak, Libwak, Babak Island Garden City of Samal. Grace Christian Church, Ula Los Amigos, Davao City. Grace Christian Church, New Visayas, Santo Tomas, Davao del Norte. O Grace Christian Church, Overview Ilang, Davao City. Usab aduna kita mga kaubanan nga kasimbahanan sa North Cotabato, sa Alyusan area sa Baliki, ubos sa pagdumala ni Pastor Nador Capablanca, ug bisan man sa Midsayap area usab, ubos sa pagdumala ni Pastor Toto Milsar Istimber. Usab bisan man sa Cagayan de Oro City, ana usab ang Grace Doctrinal Church sa Cagayan de Oro City, ubos sa pagdumala ni Pastor Henry Magto, ug bisan man sa Oroquita City, ubos usab kana siya sa pagdumala ni Pastor James Isdano, ug sa Labason usab kay Brother Dodo Balyenas. Sa Bohol area usab ana usab dinha si Pastor Babreo, atong senior pastor. Ug lakip na sa mga daughter churches diya sa Grace Christian Church Bohol Incorporated. Alang sa tanan nga mga nagasunod sa atong programa, ato kining ginapahibalo sa inyong kasayuran aron nga kung asa man kamo nga dapit, kung aduna kamoy mga lakaw dito nga dapit, at least mahibalo kamo nga aduna kita mga kasimbahanan din nga dapit. Ginaabi-abi usab kini sa People's Radio and Broadcasting Services, DXXM 97.7 FM Radio, ubos sa pagdumala ni Pastor Mike News. Uban sa iyang maabi-abihon nga mga personnel, DJ Will, DJ Ga o DJ Glenn. Kini ang inyong alagad sa kahanginan, mag-inusara karon si Pastor Federico Andoy, makiguban kaninyo sulod damang sa usa ka oras ug tunga. Ngadto kita sa pagbasa sa pulong sa Dios. Magbasa ako diri sa Hebrehanon 4 bersikulo 12 ngadto sa 13 nga nagaingon, kay ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ug sa pananaw sa Dios walay binuhat nga natago, hinunua ang tanang butang, binuksan og dayag sa mga mata niya, kang kinsa magahatag raon niya kitag husay. Okay, sa pagsugod mag-adto kita sa pagampo. Amahan mo nga Dios, niningatak na sa kahaponon, ang dako ang among pagdaig ug pagpasalamat nga kanimo nga sa gihapon ikaw nagahatag kanamo og mga opportunities, mga panahon nga diin kami makapangalagad nga kanimo, ang makasimba kanimo pinaagi sa pagtuon sa imong pulong. Akong ginatugyan kini nga programa nga kanimo, Father God, labaw sa tanang mga kanakan nimo nga positibo nga nagatuon og nagapaminaw sa imong pulong. Salamat sa imong grasya alang kanilang tanan. Salamat sa teaching ministry of God the Holy Spirit nga magalihok sa ilang mga kinabuhi, magahatag kanila og dugang pagtulunan nga diin magatubo ngadto sa pagkahamtong. Tabangi ang imong alagad usab sa yanong nga paagi nga diin ikaw magahatag og dugang kaalam through the teaching ministry and the guidance of the Holy Spirit.
Ang among katuyuan, akong katuyuan, Father God, mao lamang nga mahimaya gid ikaw bisan man ini nga programa. Kining tanan akong ginatugyan, ginapasalamatan nga madawat, hinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Well, padayon kita sa atuang pagtuon mga kaigsunan, atong milabay, atong natun-an na ang kining gitawag na tuglag, no? Learn, apply, and glorify God. Mao kini siya ang acronym sa learn, apply, and glorify God. Magtuon kita sa pulong sa Dios, and then atong i-aplikar ang pulong sa Dios ug sa dihang magatubo kita ngadto sa spiritual maturity, atong mahimaya ang Dios. Mao kana ang katuyuan sa Dios sa atong mga kinabuhi. Ato usab na tun-an ang spiritual momentum. Spiritual momentum, to grow spiritually, you need to have positive volition for the teaching of the Word of God. So when you think, I am going after it, I don't care where it is, whatever it takes, I'm going to get God's Word in my life. So you're positive. This is the start of the spiritual momentum. So ang usa ka magtotoo nga diin dili na gid mapugnan sa iyahang pagkapositibo sa pagtuon sa pulong sa Dios, sigurado kita nga kana nga magtotoo magatubo gid ngadto sa pagkahamtong. Og mao kana ang sinugdanan sa atong spiritual momentum sa dihang ang pulong sa Dios dili na mapugnan nga mo'y pangandoy sa imong kinabuhi. So all momentum is related to the Word of God and revolves around two decisions on your part. First is hearing of the Word of God on a consistent basis under the ministry of a well-qualified pastor. And second is keeping what you hear. Hearing and keeping is how you establish spiritual momentum in your life. So una, atong nakita dinha, importante gyud nga ang imuhang kinabuhi naka-focus gyud sa pagpangandoy sa pagtuon sa pulong sa Dios. Once nga ang imuhang pangandoy mao na ang pulong sa Dios, mao kana ang imuhang spiritual momentum na nagpadulong na gyud ikaw sa kauswagan sa imuhang spiritual life ngadto sa spiritual maturity. Hinumduman na to nga diha sa imong pagtuon sa pulong sa Dios, ang pulong sa Dios nga imong nakatunan mahimo nga dako og kagamitan sa imong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Then mahimo nimong kabahin sa imong gitawag na tog lifestyle. Mahimo nimong kinabuhi ang pulong sa Dios nga nagapuyo diha sa imong kalag. So sa diha sa spiritual momentum, mao kana siya ang imuhang katakos ug ang imuhang kahangawa sa gitawag natong pagtuon, pagpaminaw sa pulong sa Dios. So gitawag nato kana siya spiritual momentum. And then sa dihang gina-apply nimo ang pulong sa Dios sa imuhang kinabuhi, kana nagpasabot kana siya sa imuhang spiritual wisdom, no? Nga din ang pulong sa Dios nga nagapuyo diha sa imuhang kalag, imuha nang kinabuhi. Gina-aplikar nimo sa adlaw-adlaw nimo nga pagkinabuhi. Og busa nagaingon din sa 1 Corinthians 9:24-27, do you not know that those who run in a race all run, but only one receives the prize? Run in such a way that you may win. They do it to receive a perishable wreath, but we an imperishable. Therefore I run in such a way as not to run aimlessly. So spiritual momentum is what keeps you moving forward, running the race. So ang usa ka magtotoo atong nakita, mahimo manggod nga gitawag kini siya aggressive love, no?
aggressive, buti pasabot nga ang usa ka magtotoo aduna siya tinguha o pangandoy nga motubo siya ngadto sa pagkahamtong. Ug tungod niana nagasingkamot siya, nagapaningkamot siya sa pagtuon sa pulong sa Dios alang sa iyahang espirituhanon nga pagtubo. Kung pwede lang moabot gid kita ngadto sa spiritual maturity. Nga diin maabutan kita sa pagbalik sa Ginoo nga atong nakabot ang atong mga objectives, ang atong mga tumong, ang atong mga katuyuan sa espirituhanon nga bahin sa pagkinabuhi. As you advance in your Christian life, you can expect Satan's cosmic system and the lords of this world will try to distract you. So expected ka na siya. Sa dihang magatubo kita ngadto sa pagkahamtong, yes, adunay gyud gitawag din hag Satan's cosmic system. Adunay mga sistemang kalibutanon nga iya sa atong kaaway nga si Satanas nga magapaon ka nato ug magalitag ka nato sa mga kalibutanong butang. Kanunay kana nga ginapasabot nato nga nini nga kalibutan ang atong kalaban, kanunay gyud nga naga double time. Nagapangita siya tukbunon. Sama siya sa usa ka roaring lion nga nagapangita siya iyang matukob. So kung kita mga kaigsuonan dili kita aware niana, matukob kita no sa isa lamang ka pagpamilok nato o sa isa lamang nato ka decision sa atong kinabuhi, wala na day kita nakabantay nga natukob na kita sa atong kaaway. Nabitik na kita sa atong kaaway sa mga kalibutanon nga mabutang. Ug mao kana nga ang atong spiritual life mahimong dry, ang atong spiritual life mahimong walay kadasig, ug ang atong spiritual life walay kadaugan. Wa na to mabantay kana no, nalipat lang kita sa kadyot nga panahon ug nakuha na kita, nasulod na kita sa laang sa atong kaaway. Grabe ka isog kining atong kaaway. Grabe ka malipat-lipaton kining atong kaaway. Busa kung dili ginato bantayan ang mga butang sa kalibutan, wala kita masayod nga nasulod na kita sa iyahang laang, nasulod na kita sa iyang litag, maghapos na kita niya, o sulod sa pipila ka mga oras, wala kita nakaproduce sa mga espirituhanon nga pagpangalagad. Wala kita nakaproduce of Christian way of life. O ang atong production, mahimo na nga human good. Mahimo na nga walay bili sa atubangan sa Dios. Ug busa magbantay kita niini no sa atong pagtubo aduna kitay kalaban. Sa atong pagdagan sa lumba, hinumduman nato ang lumba nga atong ginapilan espirituhanon nga lumba kini siya. Ug pinaagi sa imong decision, sa imong pagpili, pwede ikaw magmadaogon sa dihang gina-aplikar nimo ang pulong sa Dios, sa dihang nasabtan nimo ang mga pamaagi, ug unsa ang pamaagi nga magmadaogon kita sa pagpangalagad sa Dios. Una gyud dinha limpyo kita sa atong pagpangalagad sa Dios. Bot ipasabot experientially righteous kita. Ang sunod dinha dapat spiritual kita. Atong mabati ang balang espiritu nagatrabaho sa atong kinabuhi, naga-influensya sa atong kinabuhi, nagagiya sa atong kinabuhi, nagatudlo sa atong kinabuhi sa mga butang nga angin natong pagabuhaton matag karon ug unya. Ug sa diha nga kita magatugyan niana, magayield niana, magasugot niana, mao kana siya ang atong spiritual production. Mao kanang atong pagpangalagad niini nga kalibutan. Aduna kana say value sa eternity. Ug busa dapat dili gyud kita magpalipat sa atong kaaway. Dapat masabtan gyud nato ang atong kinabuhi
o giunsa nato pagpili ang pagsunod sa kabubuton sa Dios pinaagi sa gahom sa balaang espiritu. Busa nagaingon dinhi, be on the alert. Kinahanglan magiging alerto gyud kita. Kaya nga atong kaaway grabe ka alerto usab. Your adversary, the devil, prowls around like a roaring lion. Sama siya sa usa ka leon nga nagmurob. Ug ang usa ka lion nga nagmurob, nangita ka na siya tukbonon. Ug busa diri nagaingon sa 1 Peter 5:8, he is like a roaring lion, seeking something whom he can devour. 1 Peter 5:8. Nawanhi kita karon sa put on the armor of God. Sa put on the armor of God, yes, gisugo gid kita niini. Sumala pa sa Episo 6, 12 nga to sa 18, nga diin ipasulob nato ang armadura nga iya sa Dios. Nganuman sa katuyuan nga kita adunay defensive, aduna kitay pangdepensa sa ato ang pagpakig-away batok sa atong kaaway nga si Satanas dakip na sa iyahang mga demonyo. Now kung dili nato isulob kini, madali kitang maigo, madali kitang mapildi. Busa diri sa Episo 6, 12 ngadto sa 18, nagaingon dinhi, put on the full armor of God, so that you will be able to stand against the strategy of the devil. Be on the alert. So, kinahanglan nga isulob yun nato ang full armor of God. Nagaingon dinhi sa sumpay niya, for our struggle is not against flesh and blood. That means ang atong pagpakigaway dili pakigaway kini siya sa tawhanon nga pagpakigaway, but against the rulers, against the powers, against their world forces of this darkness, against the spiritual forces of wickedness in the heavenly places. Ang atong pagpakig-away dili pa kusganay sa lawas, kundi espirituhanon kini siya nga pagpakig-away. Sorry kayo kay na nagsigig pito, no? So ang atong pagpakig-away dili away nga lawas nun, kundi away kini nga espirituhanon. Ug busa kung dili nato masabtan kini siya, ang atong pagpakigaway, kung mangusog kita pinagi sa lawas nun nga bahin, wala nato mabantay, pildi na kita. Tungod kay dili kini away nga lawas nun, no? Kung dili away kini nga espirituhanon. Ug busa kung kita wala makasabot sa espirituhanon nga pagpakigubat, gamito nato ang atong kusog, gamito nato ang atong abilidad, gamito nato ang atong kaugalingong kaalam ug atong kaugalingon nga mga strategy. Ug pinaagi niya na nagtuo kita nga nagmadaugon kita ug nagapangalagad kita sa Dios, apan di ay pildi kita. Tungod kay ang espirituhanong gubat nga atong giapilan, mao man kining gubat nga diin pinasikad sa gahom sa balaang espiritu, ug dili pinasikad sa tawhanon nga pagpakigubat. Diri nagaingon, put on the full armor of God so that you will be able to resist on the evil day, and having done everything to stand firm. Then stand firm,
having belted your waist with truth. So morning una, ang iyang gisgutan din magmalikon kamo, having belted, ibakos ninyo ang inyong mga bakos nga gitawag nato diha sa kamatuoran. Ug ang kamatuoran nga iyang gisgutan dinhi naghisgot sa mga doktrina nga nasa pulong sa Dios. Kinahanglan nakabakos kini siya. Ang buti pasabot ug ngano nga gikinahanglan nga ibakos nato, buti pasabot nga bitbit nato ang pulong sa Dios sa bisan asa man kita. Dili malaglag, dili mahulog, dili mawala diha nganhi kanato tungod kay ato man gibakos siya sa ato ang hawak. Naghulagway ka na siya sa bitbit nato sa pulong sa Dios, pagdala nato sa pulong sa Dios o paggamit nato sa pulong sa Dios sa bisan asa man nga dapit. Nga din sa dihang adunay mga circumstances sa atong kinabuhi, either bad circumstances nan mahibalo kita ug unsaon paggamit sa pulong sa Dios niya na nga circumstances. O bisan man good circumstances, sa gihapon mahibalo kita nga mogamit sa pulong sa Dios nga din gihatag sa Dios nganhi kanato. Kaya ang application sa pulong sa Dios nga nasa atong kalag mao kana ang adunay value sa eternity. Ug ang atong kaaway kanunay gyud nga magalipat kanato aron nga dili nato ma-execute ang pulong sa Dios. Ug busa pag-ingon din having belted your waist with truth o your loins with truth, naghisgot siya mitungod sa mga Bible doctrine nga dapat ana sa atong kalag. Hinumduman nato kung wala kitay doktrina diha sa atong kalag, wala kitay magamit sa mga circumstances sa atong mga kinabuhi. Walay mga gitawag nato magamit ang balang espiritu sa paggamit sa pulong sa Dios to counterattack sa gitawag nato mga pagsulay, mga disaster sa kinabuhi. Ang sunod din pag-ingon niya having belted your waist with truth, ang sunod having put on the breastplate of righteousness. Ang breastplate of righteousness nga iyang gisgutan din naghisgot kini siya mitungod sa atong pagkinabuhi. Nga dapat samtang nagkinabuhi kita nga matarong. Samtang nagkinabuhi kita nga uyon sa kabubuton sa Dios. Mao kining gisgutan dinhi nga experiential righteousness. Wala kini naghisgot mitungod sa imputed righteousness. Kaya ang imputed righteousness ato kanang naangkon sa takna nga mituo kita kang Kristo Jesus nga atong Ginoo ug manluluwas. Apan human nga mituo kita kang Kristo Jesus nga atong Ginoo ug manluluwas, sa diha nga nagatuon kita sa pulong sa Dios, sa makanunayon nga pagtuon sa pulong sa Dios, ato na usab nga nakatunan nga gikinahanglan day kita magkinabuhi nga matarong. Mao kining gisgutan dinhi sa breastplate of righteousness nga gisgutan kini siya sa Ephesians chapter 6 gihapon. Ang buti pasabot din nga isulob nimo kining breastplate of righteousness. Ang breastplate of righteousness mao kana siya nga naga-cover sa atong atubangan, sa ato ang dughan ug sa atong likuran. Para kana siya pareha kana siya og kanang gamit sa mga Roman soldiers nga ang katuyuan niya na sa unang panahon sa dihang adunay mga mupana sa ilaha, sa dihang maigo sila sa dughan, dili sila madutlan tungod kay adunay breastplate, adunay protection sa ilahang lawas nga ang pana dili makadulot og motalipsay. Sa samang pagkaagi usab, ang usa ka magtutuo nga adunay gitawag breastplate of righteousness, ang iyang gisgutan experiential righteousness. Kung ikaw nagkinabuhi nga matarong sa tubangan sa Dios, wala ikay tinta sa sala, wala ikay personal sins, mental sins, verbal or overt.
Na niya ng panahon na atong nakita ka na nga wala ikaw maigo sa odyong. Wala ikaw na igo sa mga pana sa atong kaaway. Kay ang atong kaaway sige lang yun na sila pana sa atoa. Ug wala lang kita makabantay nga gipana day kita. Pero kung gisulob na to ang atong breastplate of righteousness, bisan unsahon pagpana sa atong kaaway nga hikanato, na dili kita maigo, dili kita madutlan. Kaya mao kana ang atong taming nga diin magmadaugon kita sa Christian way of life. Taming nga diin nagahatag kanato og kadaugan sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon. Diha kita mo produce og Christian way of life. Sa dihang nagkinabuhi kita nga matarong. Ug busa, ang pulong sa Dios nagatudlo gid kanato nga gikinahanglan isulob nato ang breastplate of righteousness. Buti pasabot, aduna kita experiential righteousness. Mao kanang giingon usab sa Matthew 5:48. Nagaingon dinha, magmatarong kamo, magbalaan kamo, ingon nga ang inyong Dios balaan. So buti pasabot, magkinabuhi kita nga balaan. Magkinabuhi kita nga matarong. Magkinabuhi kita nga uyon sa kabubuton sa Dios. Kaya pinaagi niya na dili kita mabitik sa atong mga kaaway. Kung dili kita mapildi sa atong away, pagpakigubat, hinuon magmadaugon kita isip mga magtotoo ni Kristo, mga sundalo ni Kristo sa atong pagpakigubat. So importante kining breastplate of righteousness, no? Ang breastplate of righteousness importante kini. Dili tong self-righteousness, no? O dili po tong imputed righteousness. Dili po tong ultimate righteousness. So, ang iyang gisgutan din is experiential righteousness. Hinumduman na to sa categorical may tungod sa righteousness. Maghisgot ang spirituality, tulo. Pero maghisgot ta og overall ng category general, upat. Kaya maapil man din ang gitawag na to self-righteousness, no? Apan sa spirituality na gitawag na to imputed righteousness, gihatagan ikaw og pagkamatarong nga dili imo sa taknang imituoy ikaw kang Kristo Jesus. And then sa imong makanunayon nga pagtuon sa pulong sa Dios, nakaangkon ikaw og experiential righteousness sa imong pagkinabuhi nga matarong. And then sa dihang mamatay kita, makabaton kita og ultimate righteousness, no? Di na magid kita makasala sa dihang mamatay kita. So, yan ang tulo ang gisgutan kaning ikaduha. Kining righteousness nga gisgutan diri, the breastplate of righteousness, naghisgot kini siya sa experiential righteousness nga sa adlaw-adlaw sa atong pagkinabuhi, magkinabuhi kita nga matarong. Magkinabuhi kita nga uyon diha sa iyang kabubuton. And then, having shed your faith with the preparation of the gospel of peace. Kini, ikatulo na usab kini siya. Having shed your faith with the preparation of the gospel of peace. Ang iyang gisgutan din nga dapat sa atong pagkinabuhi, isulob usab nato ang atong kinabuhi, no? Kining gitawag diri having shed your faith with the preparation of the gospel of peace. Kinahanglan isulob nato ang atong sapatos. Ug ang sapatos diri naghulagway mahitungod sa usa ka magtotoo nga diin nagalakaw ug nagasangyaw sa pulong sa Dios, sa maayong balita ngadto sa mga katawhan nga diin nagkinahanglan og kaluwasan. So every time nga makatagbo kitag tao nga atong nakita nga nagkinahanglan og kaluwasan, kinahanglan gayud nga atong masiran sila sa pulong sa Dios. Wala kita masayod nga sa atong pag-share kanila sa pulong sa Dios. Niyan ang panahon na kita nahimong instrumento sa kaluwasan. Nahimo kitang channel of blessings para sa ilahang kaluwasan. Ug busa bisan asa man kita, dapat dalagin nato ang gitawag nato
readiness or pagpangandam nga kung aduna may tawo nga atong matagbuan, atong ma-sharean sila sa maayong balita. Kay mao kana ang usab-usab nato ka mga buluhaton nga gitawag kita og mga ambassadors ni Kristo. Kita ang iyang representative nini nga kalibutan sa pagdala sa pulong sa Dios ngadto sa mga katawhan nga wala pa mga luwas. So kita ang iyang paggagamiton nga instrumento ngadto kanila. Ug busa kung kita mga magtutuo man ni Kristo Jesus o kung nagatubo kita ngadto sa pagkahantong, mahimo kitang magnetism, mahimo kitang influencer, mahimo kitang channel of blessings ngadto sa palibot nato nga nagkinahanglan og kaluwasan. So mao kining gitawag nato gospel of peace, no? Ang iyang gisgutan diri nga gospel of peace, buti pasabot isuot nato ang atong sandalyas sa katuyuan nga atong dalon ang mayong balita ngadto sa mga katawhan nga diin nagkinahanglan sa kaluwasan. So having shed your faith with the preparation of the gospel of peace. So mao kining ikatulo. Kay ang una diri ang atong bakos, no? Isulob nato ang pulong sa Dios. Atong isalot diya sa atong bakos. Buti pasabot ang word of God dapat dala-dala nato kanunay. Ay kaduha, breastplate of righteousness, buti pasabot nga magkinabuhi kita nga matarong experiential sanctification ang iyang gisgutan dinhi or experiential righteousness. Buti pasabot nga magkinabuhi kita nga matarong sa adlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi sa katuyuan nga dili kita maigo sa mga odyong sa atong kaaway. At then ikatulo kining having shed your faith with the preparation of the gospel of peace. Ang gisgutan usab diri nga dapat sulob nato ang atong sapatos sa panggubatan. Ang mga sundalo aduna ginaslay combat shoes. Ang katuyuan niya na protection sa ilahang mga tiil sa mga tunok ug sa mga talinis nga mga bato aron nga dili sila masamad, dili sila ma-injure samtang nagadagandagan sila, samtang nagaligid-ligid sila, adunay protection ang ilahang tiil. Ug sa samang pagiusab alang kanato ginahanglan nga bit-bit nato ang atong sandalyas, ang atong sapatos at nakasuot ka na siya dinhi. Kaya ang gisgutan diri sa Ephesians chapter 6, isulob ba nato ang atong mga armadura gikan sa atong ulo hangtod sa atong lapalapa. Atong isulob ka na siya sa katuyuan nga dili kita maigo sa mga gitawag nato mga litag, mga udyong sa atong kaaway. So mao ka na ikatulo. Ang ikaupat, picking up the shield of faith with which you will be able to extinguish all the flaming arrows of the evil one. So, ang ikaupat diri, ang shield of faith. Alang sa mga Roman soldiers, ang shield of faith, aduna ka na siya kataas nga 4 feet ang kataas niya o 2 feet ang iyang gitawag na to og kalapad. Enough siya nga mo-cover sa imong lawas gikan sa imong ulo ngadto sa imong tiil ang gitawag na to shield. Sa katuyuan nga kung aduna may mga magpana sa imuha, mao ka na imong panagang, no? Nga diin ang shield nimo, protection nimo sa panggubatan. Og mao kining giingon ni Apostol Pablo, taking up the shield of faith with which you will be able to extinguish all the flaming arrows of the evil one. So, dili ang mga arrows nga nagapadulungan hikanato, ang mga gitawag natong temptation nga nagapadulungan hikanato, mahimo ka na siyang mapalong tungod kay aduna kitay shield. Ang atong pagtuo, sa dihang adunay kay pagtuo sa paggagamhanan sa Dios, sa dihang aduna may mga pagsulay sa atong kinabuhi,
imbis mag-uol kita, dili kita mag-uol. Dili kita maigo sa mga sorrows, mga loneliness, mga fear, dili kita mahadlok niya na. Sa dihang natay shield of faith. Ang shield of faith nga gisgutan diri is mao kining faith drill. Dapat musalig kita sa atong gamhanan nga Dios. Dapat musalig kita sa ihang sa ihang integridad. Nga ang Dios nga atong gialagaran dili gid mo pakyas nganhi kanato. Ang Dios nga atong gituohan, faithful gid siya sa iyang mga promises. Ug busa wala kita dapat kahadlukan sa atong pagkinabuhi. Ana ang Dios ang atoa ang pagtuo ug pagsalig lamang sa iyang pagkagamhanan. So dapat lig-on ang atong pagtuo ug pagsalig sa atong gamhanan nga Dios. Ug nga dili gid kita dapat mag luya-luya, dili kita dapat mag duha-duha, dili kita dapat magkabalaka. Kay kana siya mga weakness na siya. Ug mao kanay ginapuntarya kanunay sa atong kaaway. Nga diin magkinabuhi kita sa kabalaka, pagduha-duha, kaguol, kalibog, kahadlok. So mao kanay paagi sa atong kaaway. Aron nga dili kita magmadaugon sa atong pagpakig-away ingon nga Kristohanon. Ug busa gisulat kini ni Apostol Pablo diri sa Ephesians 6:12-18 sa katuyuan nga adunay kitay panagang sa mga dasmag, sa mga gitawag nito pagdasmag sa atong kaaway. Mao kini no. So taking up the shield of faith with which you will be able to extinguish all the flaming arrows of the evil one. So kung aduna may mga circumstances nga dili maayo, sa dihang dala nimo ang imong pagtuo, taming sa pagtuo, bisan man niya na dili ka magkabalaka. Hinuon ang moabot pa sa imuha ang pagpasalamat. Salamat Dios na kay katuyuan ining tanan. All things work together for good. For in everything give thanks, for this is the will of God. Sumo kanay mga taming sa ato ang kinabuhi nga bisan man og adunay mga pagsulay sa atong kinabuhi, dili kita dapat magkahadlok, dili kita dapat magkabalaka, dili kita dapat magkaguol, dili kita dapat magduha-duha, kung dili ang atoa, ang pagtuog, ang pagsalig nato sa paggagamhanan sa Dios na alaga pabilin diha sa ato ang kalag. So mo kining ikaupat no, importante nga nagatubo ang atong pagtuo ug pagsalig diha sa pagkagamhanan sa Dios ug diha sa iyang pagkamasaligan. Ang ikalima, take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. So, take the helmet of salvation. Ang helmet nga yang gisgutan diri sa ulo na pod kini siya. Na hinumduman na to, ang primero niyang gisulti, bakos sa atong hawak. Kung sa ganito daw itong ibakos, atong ibakos ang kamatuoran. Ang mga doktrina, ang word of God dapat nakabakos sa ato ang lawas. Parang sa atong pagdagandagan, ang pulong sa Dios dili gyud makagawas, dili mahulog, dili mawala kay ang pulong sa Dios nakabakos man. O kana naghisgot mi tungod sa pulong sa Dios nga naa sa atong kalag. And then ang ikaduha, kining gitawag breastplate of righteousness, nga isulob nato ang pagkinabuhi nga matarong para nga sa atong pagkinabuhi nga matarong dili kita maigo sa mga odyong sa atong kaaway. Kaya kung nagkinabuhi ka nga matarong, yes, dili gid ikaw mapildi sa atong kaaway. Ang pagkinabuhi nga matarong may kadaugan alang sa mga magtotoo. And then ikatulo, having shod your feet with the preparation of the gospel of peace. O kining atong tiil nga gamiton nato nga mahimong instrumento nga channel of blessings ngadto sa uban nga mga naa sa palibot nato, mga katawhan nga nagkinahanglan sa kaluwasan. And then ang ikaupat, taking up the shield of faith, kini nga faith diri
mao na ning faith trace drill nga kung aduna may mga pagsulay sa atong kinabuhi, dili kita magkabalaka, dili kita magkaguol, dili kita magkaproblema, kundili tuo kita ug magasalig kita sa pagkagamhanan sa Dios, pagka masaligan sa Dios diha sa iyang mga saad. Kay daghan siya promises diha sa pulong sa Dios. O pinaagi niya na dili makadulot ang mga flaming arrows, dili sila bisag nagpadulong sila nganhi kanato, dili sila kadulot tungod kay ang atong pagtuo ug pagsalig sa pagkagamhanan sa Dios nakadulot naman. And then ikalima, take the helmet of salvation. Mo na ning sa ulo. Take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. Ang helmet of salvation diri nga gisgutan, naghisgot mahitungod sa atong kasiguruhan sa kaluwasan. Dapat nahibalo gyud ikaw nga luwas na ikaw. Kay kung wala pa ikaw na luwas, may kahadlok ikaw. Magkabalaka ikaw. Dili basta-basta kung ang imong kinabuhi wala pay kasiguruhan sa kaluwasan. Dapat nasabtan gyud nimo dala sa imong ang helmet of salvation na nasa imong ulo nga sadhang mituo ka sa buhat ni Jesus Christ dito sa cross. Gihatagan gyud kaniya og kaluwasan. Ang kaluwasan dili atong buhat. Ang kaluwasan buhat ni Kristo Jesus. Ug busa sadhang mituo ka sa iyang buhat dito sa cross, nga siya gilansang sa cross o gibayran niya ang tanan natong sala dito sa cross. Ug busa ang tanang sala wala nay kalala para sa atong kinabuhi kay gibayran na ni Jesus Christ. Bayad na. Ug busa sadhang ikaw mituo kang Kristo Jesus nga Ginoo ug manluluwas, miepekto ang kapasayloan sa imong sala, past, present, and future. Ug busa ang sala wala nay kalala alang sa imong kinabuhi. Ug alang kanimo ang imong kinabuhi assured na ikaw sa kaluwasan tungod kay buhat ni Kristo Jesus ang nakaluwas nimo. Dili ang imong pagkinabuhi ang nakaluwas nimo. Ang atong pagkinabuhi karon nga Kristohanon para kini siya sa reward in eternity. Lahi ang reward in eternity ug lahi ang salvation. Ang salvation buhat sa Dios. Ang reward in eternity imong buhat kana siya. Ug mao kanang kita nagapangalagad sa Dios karon para kini sa atong reward in eternity. Apan kung maghisgod kita kaluwasan, wala kitay nahimo para sa atong kaluwasan. Ang atong gibuhat lang, nagresponse lang ta sa buhat ni Jesus Christ, mituo lang ta. Ug ang pagtuo dili buhat. In fact, gitawag kana siya unmeritorious favor. Walay merit alang kanato ug nganong naluwas ta. Dili ta pwedeng moingon nga naluwas ko tungod kay butan ko, tungod kay maayo ko. Dili ta makaingon ni ana. Naluwas ta tungod sa buhat ni Jesus Christ dito sa cross. Siya ang naghatag kanatong kaluwasan. Ang atoa igo lang tang mituo. Og sa pagtuo nato sa usa ka segundo, wa gyud tay nabuhat ni ana. Sa dihang mituo ka kang Kristo Jesus nga imong Ginoo ug manluluwas, niya ng panahon na sa pila lamang ka segundo, usa ka pagpitik lamang sa imong panguna-una, nakakaplag ka og kaluwasan. Ug busa wala kay nabuhat ni ana, busa wala kitay merit. Dili kita makaingon nga naluwas kita tungod sa atoang pagkamaayo, tungod sa atoang pagtabang sa atong isig ka tawo, o siguro sa atong mga binuhatan, walay labot kana siya. Adunay daghang mga bersikulo nga nagahiskot niya na usa na ang Episodio 8:9 nga naluwas kita tungod sa atong pagtuo ug kana gasa sa Dios, dili pinaagi sa atong mga buhat aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo. Ug busa ang kaluwasan buhat sa Dios, ang atoang gibuhat mao lamang ang pagtuo sa buhat sa Dios ug niya na nakakaplag ng kitag kaluwasan. Ug mo kining gisgutan diri, take the helmet of salvation. Dapat dala-dala nato ang assurance of salvation ug unsa may halimbawa
kung kuhaon man ang atong kinabuhi dapat dala-dala nato ng paglaob nga well walay problema kay andam nako luwas nako o kung mobalik man si Kristo Jesus dili kita magkabalaka tungod kay nahibalo kita nga andam na ta o luwas na ta. Kay kung magkinabuhi ikaw nga walay kasiguruhan sa imong kaluwasan nan walay kay katarungan nga makapangalagad ngadto kaniya. Magsigi kag una-una nga mangalagad ka parang maluwas. Ug dili ka na maong paagi. Nangalagad kita tungod kay luwas na kita. So importante nga masabtan nato kana siya. Nga di ay ang atong pagpangalagad para sa atong reward in eternity. So mo kana no? So take the helmet of salvation. Dapat dala-dala nato kana kanunay. Assured kita nga aduna gid kitay kaluwasan. And then ang ikaunom mao na kining gitawag nato the sword of the spirit which is the word of God. So gamit nato ang sword. Kini offensive weapon na kini siya. Gamiton nato ang sword as our offensive weapon. So kung natay defensive weapon, naputay offensive weapon. Ang word of God which is and the sword of the spirit which is the word of God. So mo kining atong weapon. Now, unsaon man nato nga mahimo natong weapon ang pulong sa Dios kay ang pulong sa Dios gi-describe dinha sa Hebrehanon 4, especially sa bersikulo 12 nga mas hay pa sa espada nga duhay sulab. Buot ipasabot nga ang pulong daw sa Dios mas hay pa sa espada nga duhay sulab. No, kung imong pagkatanahon ang espada nga gisgutan ni Apostol Pablo dinhi katong makarya nga espada, mga Roman sword nga diin mga 2 feet ang kataas o mga ang iyang kalapad is mga 2 inches nga diin double ang iyang kahait, pikas ug pikas hait. Ang gisgutan dinha ni Apostol Pablo nga ang pulong sa Dios pag-abot sa Hebrehanon 4:12 mas hait pa daw sa espada nga duhay sulab. Buot ning ipasabot ang pulong sa Dios sa dihang makatunan nimo ang pulong sa Dios mas hait pa siya sa espada nga duhay sulab. Nganuman unsa man day mahitabo ang espada nga duhay sulab kung idunggab na sa atong lawas dili na siya mutalipsay lang na siya sa bukog ug sa mga ugat. Pero ang pulong sa Dios sa dihang masabtan nimo mosulod diha sa imong kalag mo penetrate bisan man sa mga kauyukan sa imong bukog. Buti pasabot mo influensya sa tibok nimong kinabuhi. Muhatag og tinuod nga kausaban sa imong kinabuhi nga din magkinabuhi ikaw nga uyon sa kabubuton sa Dios. Ug busa ang konsensya nagatrabaho sa kinabuhi sa usa ka magtutuo nga puno og doktrina diha sa iyang kalag ug dinha ma-experience niya ang tinuod nga kausaban, tinuod nga changes sa iyang kinabuhi. Ug mao kanang gisgutan dinha and the sword of the spirit which is the word of God. Ang pulong sa Dios kung imo kini bitbiton adi gini siya kadulot. Bisag kung saon pa nimo nighampak diha sa imong dughan dinhi siya kadulot. Pero kung ang pulong sa Dios matag pulong sa Dios nga naa diha sa Biblia imong gitun-an ug sa imong pagtuon misulod diha sa imong kalag gituohan nimo na metabolize na digest na nasabtan pag maayo ug imong gituohan ug sa dihang misulod sa imong kalag dinha ang gitawag natong tinuod nga kausaban sa kinabuhi sa usa ka magtotoo. Ug busa mingon sa diri and the sword of the spirit which is the word of God. Gamiton natong instrumento ang word of God. Nga diin para nga magmadaugon kita sa unsang pamaagi nga ang sword of the spirit nga mao ang word of God nga makadulot sa dihang ang pulong sa Dios ginaplikar nato sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Yes, mas hait pa siya sa espada nga duhay sulab. Ug busa unsay mahitabo sa usa ka magtutuo sa dihang ang mga pulong sa Dios ana sa iyang kalag na siya kadaugan sa iyang adlaw nga pagkinabuhi. Hait ang pulong sa Dios nga
maghimo kaniya nga may kadaugan sa iyang adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. So mo kining ikaunom, take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the Word of God. So yun na ka-importante ang pulong sa Dios. Ug busa alang kanatong tanan, dapat tinguhaon nato ang pagtuon sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mo lamang ang makapausab sa atong kinabuhi. Ang pulong sa Dios mo lamang makapabag-o sa atong kinabuhi. Kung wala tay pulong sa Dios, magkinabuhi gid kita sa atong old sin nature. Ug mao kana ang atong mga gawi, ang atong mga kinabuhi, makita nato nga wala gid mosanong sa kabubuton sa Dios. Puro lang atong kaugalingong kusog, puros lang atong kaugalingong kagustuhan, ug wala kita mahibalo kung saan pagpildi ang atong old sin nature. Ug busa mahimo kita nga mapildi sa atong Kristiyanong pagkinabuhi. Mao kana nga usay nagahuna kita nga nagapangalagad kita sa Dios, pero sa mata sa Dios wala kita nagapangalagad. Dili madawat siyang atubangan sa Dios ang atong pagpangalagad. Nganuman tungod kay nagapangalagad kita in the energy of the flesh and not in the energy of the Spirit. Ang atong pagpakigubat timanan nato dili lawas nun, ang atong pagpakigubat espirituhanon. Busa sa atong pagpangalagad usab, sa atong pagpangalagad dili dapat lawas nun, sa atong pagpangalagad dapat espirituhanon. So ang atong away dili lawas nun. Dili pinagi sa flesh and blood, kundi sa spiritual nga pagpakigubat, espirituhanong pagpakigubat kini siya. So take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the Word of God. They're nagingon with all prayer and petition, pray at all times, be on the alert, with all perseverance and petition for all the saints. So importante nga aduna kitay makanunayan nga pagampo, pagpangaliyo po sa tanang panahon nga diin magiging alerto kita nga magmalahotayon kita ug nga magmapadayonon kita diya sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Ug busa kining Ephesians 6:12-18, importante kay kini siya sa atong pagpakigaway sa espirituhanong away. Nga kinahanglan anagid nasuot nato kini siyang unom. Ang una, unsa kitong una? Kaya yang gisgutan dinhi, put on the full armor of God. Full gid no, panoplia sa Griego nga pinulungan. Complete, sabot ang tanan gid atong isuot. Put on the full armor of God so that you will be able to resist on the evil day, and having done everything to stand firm. Stand firm, having belted your waist with truth, and having put on the breastplate of righteousness, having shod your feet with the preparation of the gospel of peace, taking up the shield of faith, which you will be able to extinguish all the flaming arrows of the evil one, and take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the Word of God. So mo kining Ephesians 6:12 ngadto sa 18. So put on, you do this mentally, no? Put on, pag niyag put on, you do this mentally through the use of God's problem solving devices and the application of Bible doctrine in your soul. You cannot put on, or you cannot put it on if you haven't learned it. You live the Christian life in your soul. This is where you will win the battles of life in your mind. So munang pag yun niya put on, naghisgot siya may tungod sa dapat ang mga problem solving, ang God's problem solving devices nasa ato ang kalag. Naunsa man ang mga problem solving devices sa atong kalag. Now, adunay mga 10 problem solving devices nga magamit nato sa adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Una niya na ang rebound. 1 John 1:9.
Kung aduna kitay sala, halimbawa na kitay sala, gamiton na to ang 1 John 1:9 parang mahimo kita nga experientially righteous. Kaya nagaingon man din ha, nga kung isugid na to ang atong mga sala, siya matinumanon ug andam nga magapasaylo sa atong mga sala ug magalimpyo sa tanang dili pagkamatarong. Sumo ka na ang pagkinabuhi nga kanunay kita in fellowship, kanunay kita in His will. Kaya nga naman, we are in righteousness. We are in experiential righteousness. Importante ka na, no? Nga masabtan nato ka na siya. So, ang solution primero, ang problem solving device number 1, rebound. Kung adunay sala, rebound. 1 John 1:9 para nga limpyo tas tubangan sa Dios. Ikaduha, 1, filling with the Holy Spirit. Kung nakita nimo nga wala ikay gahom sa pagpakig-away o sa pagproduce og Christian way of life, ang Ephesians 5:18 nagaingon, do not get drunk with wine, but instead be filled with the Holy Spirit. Magpapuno tas balang espiritu. Kaya ang balang espiritu mo'y maghahatag nato og gahom ug kusog nga diin kita pwedeng magmadaugon sa atong Kristiyanong pagkinabuhi. Muna number 2. Ang number 3, faith restraint. I-apply na to ang shield of faith. Ang shield of faith nga giskutan sa Ephesians 6:12-18, mo ka na ang atong faith restraint. Pagsalig sa pagkagamhanan sa Dios o pagsalig sa pagkamasaligan sa Dios. Pagsalig sa iyang mga promises nga dili gid siya mopakyas. O nga dili ta magduha-duha, di ta magkabalaka, di ta magkaguol, di ta magkahadlok. Kay nganuman nahibalo kita nga ang Dios nga atong gituuhan gamhanan sa nga tanan. With God nothing is impossible. O busa mo kana ang problem solving number 3, faith race. Ang number 4, grace orientation. Dapat sa atong pagpangalagad, grace oriented kita. Grasyoso kita. Buti pasabot nga ang grace orientation, buti pasabot nga nagapangalagad kita, dili pinasasikad sa pagka-legalistic, nga dili pinasasikad sa pagka self-righteous, kundi grace oriented kita nga nagapangalagad sa Dios, nga din wala kita nang hilabot ni bisan kinsa, nagkinabuhi kita nga gi-apply na to ang doctrine of privacy, gi-apply na to ang grasya sa Dios through the power of the Holy Spirit sa pagpangalagad, gi-apply na to ang logistical grace of God, wala kita magkahadlok sa atong mga panginhanglanon, o dapat grace orientation, no? Ug dili kita manghilabot ni bisan kinsa sa atong pagpangalagad. Kaya kung manghilabot kita, dili na kita grace oriented niya. Ikalima is doctrinal orientation. Kung na may grace orientation, na po doctrinal orientation. Doctrinal orientation, nagpasabot nga, ang mga pulong sa Dios nga imong nakatunan na orient ikaw sa pulong sa Dios, mo'y imong paggagamiton sa adlaw-adlaw ni mga pagkinabuhi. Hatagan nimo unang priority ang pulong sa Dios sa imong kinabuhi. Doctrinal orientation. Number 6, ang pagka gitawag na to grace orientation, personal sense of destiny. Personal sense of destiny naghisgot mitungod sa imong kinabuhi nga diin assured og secure na ka sa imong destiny diha sa plano sa Dios. Ug busa ang imong ginahandom ug unsa na lang ang imong kinabuhi dito niya sa eternity, no? Nagatuo ikaw nga padulong na gyud ikaw sa langit, nagatuo ikaw nga aduna kay kinabuhing walay katapusan, luwas na ka, makiguban na ka sa Dios sa walay katapusan, imo nang matubang si Jesus Christ sa naong sa malabot ng mga adlaw. So ang imuhang panghuna-huna is destined ka na gyud, no? Na kay destiny, no? So ang sunod niya na personal sense of destiny mo kining gitawag number 6 man kadto siya, no? Ang number 7 is
occupation with the Lord Jesus Christ. Bot sabot ang imong kinabuhi occupied with the Lord Jesus Christ. Ang kinabuhi nimo naghulagway ka na siya mahitungod sa imong pagkinabuhi nga kanunay si Kristo Jesus ginahuna-huna sa imong kinabuhi. Ug tungod niya na because you are occupied with the Lord Jesus Christ, malisod sa imuha ang paghuna-huna sa mga kalibutan ng butang. Malisod kanimo ang gitawag nato pag-ambisyon sa mga kalibutan ng butang. Ang imong mga ambisyon sa imong kinabuhi mo si Kristo. Ang ambisyon nimo sa imong kinabuhi mao gyud ang gitawag nato pagpangalagad ni Kristo. Sama kay Apostol Pablo nga miingon siya, "For to me to live is Christ, and to die is gain." So samtang buhi si Apostol Pablo, miingon siya, si Kristo gyud ang priority sa akong kinabuhi. Og kung si Kristo ang priority sa imong kinabuhi, nan nagpasabot ka na siya nga naglikay gyud ikaw sa mga kalibutan ng mga butang. Murag siguro kung second priority lang nimo ang mga butang sa kalibutan, nahimo gyud imong first priority si Kristo Jesus. Mao kana no, importante. So asa na ta? Number 6 is personal sense of destiny. Grace orientation, doctrinal orientation, personal sense of destiny, and then occupation with the Lord Jesus Christ, and then occupation with the Lord Jesus Christ, and then ang katapusan niya na is gitawag sharing the happiness of God. Ang sharing the happiness of God mao kana ang pagbaton sa gitawag nato og tinuod nga kalipay. Nakabaton kita og kalipay nga Dios nun. Kalipay nga iya sa Dios. Og mao kana ang pag-aplikar nato sa atong pagkinabuhi. Dili ikaw dapat magka-goal sa bisan unsa man sa imong kinabuhi tungod kay nahibalo ikaw nga ang kinabuhi sa kalibutan is just only temporary. Apan adunay permanente nga kinabuhi nga may value sa eternity, mao kana ang priority sa imong kinabuhi. Sa dihang moatubang na niya kita kang Kristo Jesus sa naong ug naong. Sharing, gitawag kana siya sharing the happiness of God. So, problem solving devices atong nakita, magamit nato sa adlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi. Ug mao kanang giingon niya, you do this mentally through the use of God's problem solving devices and the application of Bible doctrine in your soul. So, na mga problem solving devices ang gihatag sa Dios nga nika nato, kung gamito nato kanang kasangkapan every time nga adunay mga bad circumstances sa atong kinabuhi, yes, magamit nato kini. Gitawag kini siya og front line of troops. Mao ni nga mga doktrina ang atubang nga diin magapanagang kanato sa mga pagsulay. Then sa dihang i-apply nato, pag-apply nato sa pulong sa Dios, mao kana ang kadaugan sa gitawag nato Kristohanon nga pagkinabuhi. Hinumduman nato, you cannot put it on if you have not learned. Sabot nga wala nimo ma-put on ang word of God kung wa nimo nakatunan. Dapat nakatunan nimo nasa imong kalag. When you live the Christian life in your soul, this is where you will win the battles of life in your mind. So that you will be able to resist, no? You resist the attacks of Satan's cosmic system and the temptations of the world using divine wisdom. You use spiritual insight, discerning, and understanding. So makaresist kita sa atong kaaway. Makaresist kita sa mga temptation sa kalibutan. So ang atong mga pangandoy, yes, ato kanang mapugnan, no? Wala man nagpasabot nga wala gitay pangandoy, no? Kay naman tay mga pangandoy, bisan gani sa dito sa eternity, naman tay pangandoy nga maka-reward ta dito. Wala tay mga pangandoy, pero ang atong pangandoy dapat espirituhanon. Brehana, magapangandoy kita nga mahimo kitang instrumento sa panalangin ngadto sa mga
Nagkinahanglan kaluwasan, pangandoy man na siya. Nagapangandoy kita nga magatubo kita ngadto sa pagkahamtong, pangandoy man na siya. Nagapangandoy kita nga magagrow gid kita ngadto sa spiritual maturity. Mga pangandoy man ni siya, no? So, natay mga pangandoy. Pero lahi lang ang mga pangandoy nga kalibutanon kay lahi man gud ang kalibutan, no? Ang pangandoy sa kalibutan nga dapat madaghan jud kog kwarta. Wala po nagpasabot nga wa ta nagkinahanglan og kwarta, nagkinahanglan tag kwarta. Apan ang pulong sa Dios nagaingon, "My God shall supply all your needs." So, buti pasabot nga ayaw nagkabalaka niya na akuha na ng trabaho pag-supply sa imong panginahanglanon. So, ang pag-supply sa mga logistical grace sa kalibutan, iyahan na siya sa Dios. So, usahay mo gud ang tao kulang og pagtuo, kulang og pagsalig mo lang ang iyang pagtuo nasa mga butang nga iyang nakita. Og importante nga masabtan po nato na, no? So, yes, kwarta nagkinahanglan kita ni ana, kinahanglan kitag pagkaon. Ang Dios miingon nga tanawa ang mga langgam sa kalangitan, wa sila nagtanom, wa sila nagpugas, wala sila nagaani. Apan ang Dios nagpakaon kanila. Kamo pa kaha, kita pa nga mga tawo kitang adunay kalag, makig-fellowship kita kauban sa Dios. So malabot ng mga adlaw. So kung gipakaon man sa Dios sa mga langgam nga nasa kalangitan, sigurado kita nga pakaonon usab kita niya. Ang mga tanom sa kayutaan gipatubo niya og nagproduce og bunga. Wala man gi usa dinha nga makapatubo sa iyang tanom. Siguro moingon ikaw nga ako may gadilig niya na busa midako na siya. Ang tinuod kung patyon sa Dios na patay gyapon lang atong mga tanom ba. Apan atong nakita siya gyud ang tuburan niining tanan. Ug nganong adunay mga makaon nato samtang buhi pa kita karon. Nganong wala ma-out of supply ang kalibutan sa atong mga pagkaon. Kini grasya kini nga sa Dios. Gigamit niya ang kayutaan sa pagproduce sa mga ani, gigamit niya ang kadagatan sa pagproduce og mga isda, gigamit niya ang mga mananap nga mahimong pagkaon nato, ang mga tanan nga mga pagkaon sa kalibutan kini iya sa Dios. Wala pa niya gibuhat ang tao, gi-prepare na niya ang mga panginahanglanon ug pagkaon sa tao. Sa katuyuan nga dili kita gutomon kay kinahanglan kini siya sa atong panglawas. So God will supply all our needs. Nagkinahanglan kita niya ng mga butang na. Ug ang Dios na ang nagaingon niya na. Iyahan ang iyang pulong mismo nagaingon niya na. My God shall supply all our needs. Okay, so padayon kita. So, having done everything, you are consistent in learning the Word of God. You are thinking with the mind of Christ. You are doing your part to be prepared. So, consistent ka sa pagtuon sa pulong sa Dios. Nakay panghuna-huna karon nga iya kang Kristo. No ngano mang hitabo man kini nga aduna kay panghuna-huna ni Kristo. Unsa man ang huna-huna ni Kristo? Ang huna-huna ni Kristo mo ang Word of God. Ang huna-huna ni Kristo mo ang mga espirituhanong butang. Mo man naghuna-huna si Jesus Christ mga kalibutanong butang kay hibalo man siya nga kining kalibutan na ni mahanaw ra man ni, usbon man niya sa malabot ng mga adlaw. Apan ang iyang panghuna-huna mao ang mga espirituhanong butang. Ug ngano nga makabaton ka sa huna-huna ni Kristo, sa dihang ang pulong sa Dios mosulod diha sa imong kalag. Nan kanang nga pulong sa Dios nga naa sa imong kalag, mao kana ang huna-huna ni Kristo. So, matagtuon sa pulong sa Dios nga imong nakatunan o imong gituhan mosulod sa imong kalag, mao kana ang huna-huna ni Kristo. Busa sa diha nga mapuno na ang imong kalag sa mga pulong sa Dios, mo na nang you have the mind of Christ. Ang imong panghuna-huna sama na pud sa gihuna-huna ni Kristo. Kung si Kristo Jesus wala maghuna-huna sa mga kalibutanong butang, ikaw usab niya ng panahon na wala na ka naghuna-huna sa mga kalibutanong butang.
kung ang hunahuna ni Kristo mao ang mga espirituhanong butang, ikaw pod ang imong hunahuna mga espirituhanon nga butang. Ang imong mga panghunahuna mga butang nga adunay value sa eternity. So stand firm. You stand firm. You hold your ground. You don't become a Christian casualty. Kining word nga stand firm nagpasabot nga imong gigunitan ang imong ground. Kung asa man ka karon, kung unsa man ang imong kahimtang pagkakristohanon, buti pasabot nga you hold your ground. Wala ka naga-compromise. Wala ka gitawag na to nagsupak sa kabubuton sa Dios. Ang imuha nagpabilin jud ka nga malig-on diha sa pagtuog, pagsalig sa Dios. Stand firm. Istiti, no? Buot pasabot, stand firm. Hold on, keep on. So you don't become a Christian casualty. Pinagi niya na dili jud ka mahimo nga Kristohanon nga diin mahimong casualty. Kundi mahimo hinon ka nga Kristohanon nga nagmadaogon. Sumala pa sa Revelation 2, daghang bersikulo da, Revelation 2:5, Revelation 2:11, Revelation 2:17, Revelation 2:26, Revelation 3:5, Revelation 3:11, kana naghisgot tanan sa mga magtotoo nga nagmadaogon. Ug ang tanan nga mga nagmadaogon adunay gitawag na to ganti didto niya sa eternity. Sa dihang moatubang kita ni Kristo Jesus sa Bema Seat Judgment, si Jesus Christ mingon, "Well done, good and faithful servant. Kasaligan ka man sa mga gagmayng butang. Sulod nga rin, saligan pud nako ikaw sa mga dagkong butang." Sumo ka na ang atong pinakanindot nga kinabuhi. Ang atong future sa malabot nga mga adlaw. Nga diin gisaad ka na sa Dios nga nikanato siyang pulong. Someday magkinabuhi gid kita nga diin atong nakita dinha nga may gitawag nitog may ganti, may reward unya dito sa eternity. Kung busa mag-stand firm kita, dapat magmalig-on kita, dapat hold on your ground, dapat nag-stand firm kita, keep on kita, keeping on kita sa pagpangalagad sa Ginoo. Naay equivalent nga ganti kana kay matud pa niya sa 1 Corinthians 15:58, your labor is not be in vain the Lord. Ang atong mga paghago dili kini siya kawang sa atubangan sa Dios. Having builded your ways with truth, you have the word of God in your soul. So morning hisgutan, having builded your ways with truth, ang atong mga hawak ibakos na to ang kamatuoran. So kung adunay kamatuoran diya sa atong kalag, sama ka na siya nga gibakos na to ang kamatuoran. Di ka na siya mawala ang hikanato. This is truth. Using an analogy, everything the Roman soldier wore was connected to the belt. Kung mo nang ginabuhat sa mga Roman soldiers, ang tanan nilang mga gamit nakakunik sa ilang belt. Busa sa panggubatan, sa mga away nila, ang ilang mga sword dili gid magakahulog kay naslay belt. Ang ilang mga gitawag na to uban pang mga dala nila, mga pagkaon nila nakasalot sa ilang belt. Ang ilang mga tambal na silang belt, ang ilang mga tubig na silang belt. Busa bisan magdagan-dagan sila, dili ka na siya magakahulog. Sa samang paagi usab ang pulong sa Dios nga imong nakatunan ug nasabtan, ug sa dihang nanana sa imong kalag, imo ka nang ginabitbit bisan asa ka moadto. Sa dihang adunay mga pagsulay sa imong kinabuhi, mahimo nimo nga magamit ka ng pulong sa Dios nga anaa kanimo sa imong pagkinabuhi nga Kristohanon. So likewise, everything in life is connected to the Word of God in your soul, ug mao kana siyang gitawag the truth. Then having put on the breastplate of righteousness,
you have God's imputed righteousness, and then you also have gitawag na to experiential righteousness. Nakabaton ikaw og imputed righteousness, gitagaan ikaw og 100% nga pagkamatarong sa takna nga mituo ikaw kang Kristo Jesus, sa katuyuan nga maka-equate kita sa pagkamatarong ni Kristo, kung nga naana kita'y kaluwasan. So kining imputed righteousness mao ni nagpaila nga kita luwas na gyud. Apan ang kining gitawag experiential righteousness, naghisgot kini siya mitungod sa imong pagkinabuhi nga nagbalaan ikaw, ug mao kining adunay equivalent nga ganti sa eternity. So you are developing capacity righteousness from growing to spiritual maturity. So samtang nagatubo kita, nagahinay-hinay kita sa pagtubo, na-develop ang atong experiential righteousness, na-develop ang imong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi nga matarong, kanang di na ka magmaritis, hinay-hinay na nagkalagpot, kanang di na ka manghilabot sa imong isikataw, hinay-hinay na nagkalagpot, kanang imong mga kabalaka, dili na makadulot sa imong kinabuhi, pag kinabuhi sa kahadlok, kana hinay-hinay na siya og kawala ang kanimo. Pagpakasala, yes, labaw na, no? Nadili na jud ka magpakasala, wala nagpasabot nga di na ka makasala pa ta, pero nagpasabot ang sala nga atong mabuhat, tong mga sala nga dili na to mabantayan, no? But the moment nga makabantay kita nga nakasala, gamit kita sa 1 John 1:9 para nga limpyo na pud kita sa tubangan sa Dios. Para nga ang atong pagkinabuhi matarong na pud sa tubangan sa Dios, og nga maka-perform na pud kita sa Christian way of life through the power of the Holy Spirit. So mao kana no, na-develop na to ang capacity sa gitawag na tong experiential righteousness, matag karon og unya kinabuhi na to ang pagkinabuhi nga balaan. Nagagrow na kita niya na sa gitawag na tong spiritual maturity. Then having shared your faith with the gospel of peace, you understand the gospel and your responsibility to witness and represent Jesus Christ to the whole world. So sa to pa, ang imuhang tiil, imuhang ginagamit kini siya, nga diin magamit ikaw ang instrumento o channel of blessing sa pagsangyaw sa maayong balita. Ang balita mao ang gibuhat ni Jesus Christ dito sa cross, nga maka-reconcile sa mga tao ngadto sa Dios. Nga sa dihang ilang pagatuhan, ang kamatayon ni Jesus Christ dito sa cross nga maibugtong bayad sa tanan natong mga sala, nan sila makakaplag og kaluwasan. So you have personal sense of destiny. Your peace with God comes through Jesus Christ. No? So taking up the shield of faith. So lahi po ni, no? Taking up the shield of faith, you use the faith race drill, and it allows you to keep standing in spite of the attacks the enemy will throw at you. So dunay mga kaaway kita. Sige panglabay nganhi kanato. Sige panglabay. Wala lang kita makabantay nga naigo na kita. Ug busa nagayon siya taking up the shield of faith. Bitbiton gyud mo nang imuhang taming sa pagtuo. Nga sa dihang adunay mga area nga dapat magkabalaka ka, gamiton nimo ang imong taming sa pagtuo nga salig ko sa Dios niini. Og dili makadulot ang katong gitawag na to, bisan man ang mga temptations o mga bad circumstances sa atong kinabuhi, dili makadulot. Kaya nga naman, bit-bit na to kanunay ang shield of faith. Ang shield of faith, mo siya makapalong sa mga gitawag, maka-extinguish siya sa mga flaming missiles. Nga ibis magkabalaka ng taka, di ka magkabalaka kay pagtuo sa pagkagamahanan sa Dios o pagtuo sa pagkamasaligan sa Dios. Morning taking up the shield of faith. So you use the faith race drill, and it allows you to keep standing in spite of the attacks the enemy will throw at you. You stand on the promises of God. Barug ka diha sa mga saad sa Dios, kay di gyud mapakis ang saad sa Dios. You link shields with other Christians, no? Yes. O atong nakita ka na siya nga pwede pa ikaw nga magamit nga channel of blessings ngadto pod sa uban nga mga Christians.
you link shields with other Christians, no? Bot ipasabot nga adunay kay ang imuhang pagtuo pa pwede pa nimo na siya nga mahimong napasa ngadto sa uban nga mga Kristiyanon nga magmalig-on pod sila sa ilahang pagtuo. Then take the helmet of salvation. The helmet of salvation is your eternal security. You are secured. Your eternal security protects your head, no? Your thoughts, because Satan will seek to cause you to doubt your salvation. So morning, ang helmet na to ibutang man gyud nato sa tong ulo, no? Protection ka na siya sa kung mga trabahante man na mahulugan sila bato, di sila maunsa. Kaya sila helmet, no? So your eternal security protects your head. Mo nang isuot po na to ang atong helmet, ibutang na sa tong ulo. So ang atong thoughts, because Satan will seek to cause you to doubt your salvation. So pwede ka nga inon sa Satanas nga adi pala kaluwas, adukon kaniya. So dapat nakabarug na sa imong panguna-una diha sa imong ulo nga sigurado na gyud nga luwas ikaw. Ug may kasiguruhan ka na sa imong kaluwasan. Kaya kung wala pa kay kaluwasan, pagkahadlok na ng kinabuhi ay kanang naningkamot pa ka para maluwas, hadlok ka na siya. Dili kita ang naningkamot sa atong kaluwasan. Si Jesus Christ ang naningkamot ug nagtrabaho sa atong kaluwasan. Ang atuwa pagtuo na lang sa iyahang gibuhat dito sa cross. Ug niya na gihatagan kitag libre nga kaluwasan. Gasa sa Dios ang kaluwasan. Kana gasa sa Dios mala pa sa Episo 2:8-9. Kay pinagi sa pagtuo naluwas kamo ug kana gasa sa Dios. Kay nga gasa sa Dios, wala kay gibayran niya na bisag 5 centavos. Dili nimo kinahanglan trabahoan ang imong kaluwasan kay kung trabahoan nimo bayad na kana sa imong kaluwasan. Ug ang pulong gasa gift nagpasabot nga wala kay gibayad niya na. Hatag grasya sa Dios alang kanatong tanan. Sa subot ni pasabot aron wala kunoy bisan kinsa nga makapasigarbo. Dili ta magkapasigarbo sa atong kaluwasan. Tungod kay wala tayo nahimo nini. Buhat ning tanan sa Dios ang kaluwasan. And then take the sword of the Spirit, which is the Word of God. You use doctrinal orientation and divine viewpoint to stand firm and repel the attacks of Satan's cosmic system and the lures of the Word. So they use doctrinal orientation and the divine viewpoint to stand firm and repel the attacks of Satan's cosmic system. O bisan man sa mga taga, mga litag sa atong kaaway. So with all prayer and petition, you are patient and persistent in prayer, knowing God answers in His timing, not yours. So be on the alert. Your adversary, the devil, prowls around like a roaring lion, seeking whom he can devour. So dapat alerto kita mga kaigsunan. Dapat kanunay kita nga maabtik sa ato ang espirituhal nga pagkinabuhi. Sa atong Christian way of life, dapat kanunay kitang magmadaogon. Dapat alerto kita. Ngano man, para kini kanimo, dili man ni para sa lain, no? Ang imong gibuhat para sa Ginoo, dili man para sa laing tao, para man nimo. Para na sa imong blessings in time o para sa imong reward in eternity. So dapat alerto ka kanunay, dapat mabantayan nato ang atong adversary, the devil. Kaya nga naman, sige siya suroy-suroy. Nagsige siya ngurob. Nagsige siya pangitag tukbunon. Gusto yun niya nga mapildi ka sa imong Kristiyano nga pagkinabuhi. Mao kini nga atong kaaway sa 1 Peter 5:8. Inumduman na to, we are in a spiritual war. Adunay tay gubat nga atong ginapilan, ug sa atong pagpakigubat, kinahanglan isulob gyud nato ang the full armor of God to be victorious. Mao nang gitawag, put on the full armor of God.
Ang full armor diha naghiskot ni tungod sa panoplia. Ug ang pulong panoplia nagpasabot complete jud nga mga armadura imong isulob diha sa imong lawas para nga magmadaugon ikaw sa imong pagpakig-away isip usa ka sundalo diha ni Kristo Jesus. Okay, so dinhi lang sa tama ng atong pagtuon karon. Then sa sunod nga Sabado atong pagatun-an kining divine good ug ang human good. So gwapo kini siya nga subject kasi daghan pa kay mga tawo nga wala nakahibalo niini og unsa ning human good ug divine good. Kay usahay ang mga tawo naghuna-huna sila good nila, nagbuhat sila maayo ug nagtuo sila nga madawat na sa Dios ang ilang kaayo. So ato kini siyang pagatun-an sa sunod nga Sabado. Kay lahi ang human good ug lahi ang divine good. Ang Dios nun nga kaayo dili buhat sa tao, buhat sa gahom sa balang espiritu sa atong kinabuhi. Samantalang ang human good is just purely energy of the flesh. Imuhang energy, imuhang pagpaningkamot, maglikay ka sa pagpakasala, maglikay ka sa unsa ba na? Basta ang imuhang paningkamot dinha nga magmaayo ka sa imuhang kaugalingon. Moralis, no? Lahi ang moralis ug ang gitawag natong divine good. No? So mao kana atong pagatunan sa sunod nga Sabado. Okay, mag-adto kita sa pagtapos pinagis pagampo, and then pagkahuman nini akong pagbasahon ang katong mga nagapaminaw sa atong pagtuon. Magampo kita. Amahan namo nga Dios, salamat gyud sa panahon nga imong gihatag ani kanamo usa ka oras ug tunga nga pagtuon sa imong pulong. Salamat Father God nga ang mga matag pulong nga among natun-an karon. Mahimo kini nga dakong kahimuan sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhi nga magmadaugon kami isip mga Kristohanon, isip mga sundalo ni Kristo. Salamat sa imong mga kaanakan nga diin positibo nga nagatuon og nagapaminaw sa imong pulong. Ug salamat gyud sa opportunity nga imong gihatag ani kanamo sa ka oras ug tunga nga diin nagatuon kami sa imong pulong. Salamat sa tanang grasya. Ang tanan nga dungog, tanan nga himaya akong ginauli nga kanimo. Kay ikaw lang gyud angayan nga modawat sa mga pagpasalamat, pagdaig ug paghimaya. Ug kini akong ginatugyan pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus, atong Dios ug atong manluluwas. Amen. Mayong hapon ka natong tanan ug daghang salamat gyud. To God be the glory sa panahon nga atong naangkon nga din aduna kitay pagpakigsandurot, pagtuon sa pulong sa Dios. Sa Dios ang himaya. Bye-bye.